tagbuntag ang among mga tiil, nagatahak nga hinay-hinay, uno sa grasya, dala ang paglaom nga muani o bunga, sa kamot nga nagasikad sa kapalaran, naway kasiguraduhan. Apan, sa among kasing-kasing, hugot ang baruganon, walay muhunong basta buhi pa ang panginabuhian. Di manimod ang tabang sa mga kahayupan, sama sa baboy, baka, kanding, itik ug manok nga maoy kauban sa among pagpaningkamot. Apan, miabot ang ubos ug kalit, gibati ang mga kahayupan ug sakit. Mag-usa na lang ang among panginabuhian. Sa kahitasan, among isalig ang tanan, mahal namang patrona Senyora Santa Ana, tabangi kami. Ang pagpanumod, dili lang trabaho, kundi usa kini kahalad. Dili malumod nga usa sa among panginabuhian, mao ang pagpanumod, pangandoy nga napanday sa paghago ug gugma. Kami ang pundok sa nag-iusang manunod sa Lariseo. Mga Pilipino, mag-uwan kita. Atong ipagpagaw ang gugma sa pagpanumod. Ladies and gentlemen, contingent number 3. Pundok sa nag-iusang manunod sa Lariseo. Panunod, panunod, panunod. Sa'yo sa buntag, magpakimanta sa atong kahayupan. Dali na, mga laon na kita, dali na, magpagkaon na. Malabisin, nangasakit ang mga kahayupan. Unsaon na lang atong panginabuhian. Kaluhi kami, Ginoo! Senyora Santa Ana, tabangi kami! Mahal na Senyora Santa Ana, kami minamot kanina, kay manahilaing matatabang kanina. Pasayloa kami sa among mga kasalanan, ug luwasa ang among kahayupan, kay maura ang among gikuhaan sa panginabuhian adlaw-adlaw. Amen. Manambal ka, para maayo ang tanan. Manambal ka, para maulian. Tara na, manunod na ta. Manunod ang ating pagkinabuhian. Dali na ang
That was contingent number 3, Bundok sa nakiusang manunumod sa Lyceum.